Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021. Yes, kasama nga Bernard! Panghatag na punta og Noche Buena items alang sa Radyo Regalo sa Pasko 2021 sa DXDC Armen Davao. Atong exact location mga kasamang Bernard dirita sa Barangay 19, Dasbining, Siyudad sa Davao. Okay, naay usa ka balay diri kasamang Bernard. Kusog kay ang radyo paduol daw ta kasamang dong. Dirita. Maayong hapon ma'am, kusog kay imong radyo ha. Ha? Gatingog ang radyo mga kasama. Takit sa pangalan na to ma'am? Judy Ann Jalawan. Si Ma'am Judy Ann Jalawan. Ma'am Judy Ann, kanang radyo di ang hagatingog unsa nga istasyon na? DXDC Tatak RMN. Adi basta si Ma'am Judy Ann. Ma'am, ngano ganahan man jud ka maminaw og DXDC? Unsay naa sa DXDC? Natay mo ko nga maayong kanang impormasyon nga tinuod, labi mga drama, kanang ano. Okay, tungod sa imong pagpaminaw, Ma'am Judy Ann, based sa Service Kantar, ang DXDC number 1 dito sa survey. Muna, pasalamatan ka namo, advance pinaskuhan. Okay, dawata ma'am, ang Noche Buena items. Dawata, grocery items siya ma'am. Og na pa J wine. Okay. Ma'am, mensahe nimo sa ato mga suking tigpaminaw sa imong nga silingan. Nang maminaw tag DXDC para natay maminawan nga maayong nga balita o napud kay mahatag nga mga gifts ato Okay, mga kasama, laing nasab nga certified listeners ang napahlipayan sa DXDC Armen Davao si Ma'am Judy Ann Jalawan. Ang suking tigpaminaw diri sa may Barangay 19 Dasbi, Lingaw, Siyudad sa Davao. Kauban nato si Radyo Man Dudong Irin Lumusbog ako ni si Radyo Man Don Pulayaw alang sa Radyo Regalo sa Pasko 2021 sa DXDC Armen Davao. Tatak RMN. Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021.